Kapoy ba ya? Mag Bible study nya kay kamo layo pa mo ulian danaw. Di lalim mo. Muna ingon nga di gid lalim pagsud sa langit. Oh. Hago. Trabaho so ay. Sige na lang pagkuanan na siya. Ha ato na lang dito. Bagay. Bagay. Hadlok kag iro ay. Ato. Di na kadlukan ng iro ay. Ay lang sige suon-suon. Awa, di dagan. Bugat lang to pag last kay ang lapok niya. Oo. Bugat sa tiid. Layo sa day. Naabot naman ta. Nara. Ang Bible study an ayo pag maayo. Nakahibaw kang kakuyog na to ang tagbay, gimaayo nimo. Kabrayat gid nimo eh.